الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganairun nabiyan tugutanu su Allah subhanahu wa ta'ala nagu siyala watantanu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga pagariakan nagu sekanusa na mga bangsami pemamagin nagsagian kai mga usayan tanu na ayan na beluy na kanarkan wa salasla pada adat lagi yang kutua salamakan agu yang kutua mapmaano salama kalilinta dan nakapipi aginawa mga pagariakan sa agama Islam penganintan sa Allah subhanahu wa ta'ala malalayon sa arkatan wag yang kutua taufikian nagu pengenintan sa Allah pagumanumanan niya nagyang kuto abubayatan si iku di itano di kapaganada si iku agama tano Islam. Alhamdulillah malami penalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ka kumagyang kaialungan na arba'a agi matatenu di itano di seminar nana keterang sumanga ginawa tanu pepakautud nagu pakasumusagi ang kaiyadar pa di tedentademan suwallahu subhanahu wa ta'ala nagu di paganadan suagama tanu Islam ipenalamatan wa yasiku Allah kamatatagu penayas iku mga darapatanu nagu kailangan din nagyang kutua kapaka pamagugupatan saya. Ayat na mababaloy mapamagusay tanu sagyang kaiya oras na sumpatan tanu agyang kutua di itanu di kapamagusaya sagyang kutua miyaw na ang mga usayan tanu su adzikr wa du'a aginan su tadun si iku Allah nagugyang kuto apangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ako sa itano nagyang kuto fadlu majalisi dzikr ayamaan na ini nagyang kuto kalbihan o kaunto desagyang kuto mga darpa adiyon dito din tanuman su Allah subhanahu wa ta'ala. Igi pemagusayin tano. O di nagi sabada pemagusayin tano. Wanto na ay arga nagu kapya agyang kutua kapsumutaw nagu kapuguntudutaw sagyang kutua mga darpa agyang kutua darpa na ayadiyon ding galabakan nagyang kutua tanum si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi dia ng mga pagarya nagyang kaya lagi dia ka seminar kalilim mudaya darpa ini ayadiyon ditedun taduman naswallahu subhanahu wa ta'ala. Gi kam bibide ini si iku mga pada seminar kagian mabuang mga seminar seminar para si iku galebek mga tao o di nagyang kutua di katimu-timu agyang kutua mga tao
Ugain nagyang kaya kalilimud aya diundi tadentademan na suwallah na adna mga balas udi na kamapian ay pambagay saya wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kay kalilimud darpa na adna kapakalalabi niyan. Agi pumagusay tanway punguyat tanwaya si iku mga ginawatan. Antano katagu isa arga panaguntaman sagyang kutuan itano di kanggil bakasi ku agama tanwa Islam. Minsan pandaa basaya kakuha sakas ugaid na aya matatago saya nagyang kutuwa balas apakapul si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Madagal ang mga tao aya idulun kakiran nagyang kutuwa para ku agama na kesipat kakiran din nagyang kutuwa kapamukal. Nagu kesipat kakiran din nagyang kutuwa daa kasusuporta sa iku agama Islam. Ugayin na upama ko aya idulun kiran nagyang kutuwa kadudunia para ku dunia na may laing kakiran dinagyang kutuwa bubaya nagugyang kutuwa panaguntaman na ino kakualuitano amay agyang kutuwa kalilimud aya kekwaw ng mga tao nakambuuman nakapakambuko sa anungan na mauri aluitan amay kaantan mapakasungguy agyang kutuwa kalilimud aya diun gelebakan na tanong si iku Allah nagyang kutuwa kalilimud aya dinapaman na gelebakun nagyang kutuwa kap maksiyah langulang na di mapia gelebak na aya di manggelebak agyang kutuwa mga tao. Ayat tanurudan una nagyang kaiyak kalilimud kauntud sagyang kutuwa darpa adiyo ditadentademan suwallah wanto na mga kalbihan yan. Mi'alin sagyang kutuwa haditha tigyana wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah fihi illa haffathumul malaika wa ghashiyatuhum rahmah wa zakarahumullahu fi man indahu akhrajahu Muslim. Antunay maana mga panggariag yang kaya hadith amya katita yan si Abu Hurairah apitro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigyan manai ada atigyan namun tud apagtaw udi nada aku man na pagtaw sagyang kutu mga darpa adarpa adiyun ditadentademan suwallahu subhanahu wa ta'ala yadhkuruna Allah fi yakutu adarpa nayadna mala adiyun di pamagusay nagyang kutu mga ingaran wallah naguso mga sifat wallah darpa ayadiyun di paganaden na suagama agamatan wa Islam yang kutu akatu kawitan sa gyang kutu mga halal na ayamala nagyang kutu akatu kawitan sa iku mga haram nagugyang kutu adarpa ayap kesukat tanuron na ayap keneg tanuron na ipuguma nagyang kutu aparatiatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nagina nagipungilay tanu adarpa gina ni pumakutan tanu adarpa ayad na mala adiyun di mapamagusay nagyang kutu akapia uagamatan wa Islam nagupaman yan na o sumungo nagyang kutu ataw na kebulungan nagyang kutu apuso yan aya kentabu sagyang kutu apuso yan nagyang kutu abubaya ku agama Islam pagkaran isi ku Allah subhanahu wa ta'ala kekenalian nagyang kutu mga ukito kita simbo si iku Allah subhanahu wa ta'ala kebulungan nagyang kutu apuso yan sagyang kutu mga paniyakit akaguwad si iku kapagagama
nagukawatan sa iku agama Islam, o di na anto na asana makaalang sa agiyang kutwa paman nakapagagama agiyang kutwa tao. Agiyang kaya puso mga pagariya na ino kailangan na masyaptan waya kaya kadto nabitan wa Muhammad na tigiya na supuso na upama kutugumpian na mitugumpian na giyang kutwa lango-lango na kau kita giyang kutwa manusia. O kung tugumpian giyang kaya puso. Tetagumpian sugalamag, tetagumpian sukatero, tetagumpian sukapagagama, tetagumpian sukapamilya, tetagumpian sukambabawata, tetagumpian sukapaloklokas, tetagumpian giyang kutwa kang giginawai, ayang malana sisiir ka uli na maalong rakaw muslim agiyang utwa ginawa niyan. Sisiir ka agiyang utwa kapamagugupa, kasusupurtai, kapamagadata, kasuslai, kang giginawai, kapupagariya, lamong taman, o kung tugumpi agiyang kaya puso. Okay, dati mo nabitan wa Muhammad, na upong pamana mabinas agiyang kaya puso, ama tatagus iko mga lawas tanong, na miya binasa na naman ko agiyang kutwa paman na kau kintong itagiyang kutwa manusia. Kagiyang supuso na benar ko ba ito na paman na langino kapu pa para niya din agiyang kutwa interwa kau kintong itagiyang kutwa manusia. O puno mabinasa na miya binasa sukap pagagama, miya binasa agiyang kutwa kau yaguyag, sukap pamilya, sukang babawata, sulango ang tama na kang giginawa, ilangon din agiyang kutwa ka, o kita agiyang kutwa manusia, kagi ayabina sa agiyang kutwa puso yan. Nagina ni mala pa na paganad tano, apaman na sumanga puso tano, na kaumpiyaan, nagupaman na milidas tano sa agiyang kutwa mga galabag apo makabinasaw. Na, tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa mga darpa yung ditanan tanaman sa Allah na inunta nagyang kutwa mga malaikat na libatniran. Naman nagyang kutwa panganay apaman na kapian yan. Giyang kutwa darpa adi yung ditanan tanaman sa Allah na lilimutan ng mga malaikat. Anta aka pupurunan sila ng mga malaikat. Anta aka timu-timuan sila ng mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Naino susabad ang mga Muslim na diranaya pananamara nagyang kaiya mga majlis, mga darpa aaya diyong din galabakan nagyang kutwa tanin-tanin sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw man nariya mga inapadatan saya na sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayaw kita sa giyang kaya darpa nagyang kutwa mga malaikat wallah. Alilibot nila nagyang kaya darpa nagupupuru-puru na nila nagyang kaya darpa nagupaman na titimu-timuan na yaw mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Iya mga pagariya kanilitan no saya paman na ipumukal. Agyang kaya galabag aditan urong dito ng tanaman sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Ditan urong nag-isumbi agyang kaya mga galabag sa iku dunya. Ay lagi dia nagyang kaya seminar tanong. Na basta among magyang kaya ano nga naarba, apaman na dagang panamawapat, kapaman na gundis yung kapanayan na kaya mala, kagariya, apanamarin ka na pagaw makasabihan kaya lagi na yung kaninimod. Nagwaturang kagiyang kuta oras ka piya. Kagiyang kalilimudaya, aditan urun di tanaman sa Allah, di tanurun di pagalamin sa mga matan wa Islam, na kalilimuday adadar paanag yung kuto ang mga malaikat. Batano di tanong sila na kailay, ugain na, mapangim benar tanong yung kaya katuro na bitan wa Muhammad,
alilibet na yung mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala matitimu-timu saya sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Api andari adarpa pagaria nabasagyang kutu adarpa naya diyo ninggil pag nagyang kutu mga tao nagyang kutu adira di katanan tanong isi ko Allah ay adira ninggil pag nagyang kutu kapakausura nagyang kutu aparatiran kapakalagyang kutu aparatiran si ko Allah kapananggiliran sa gyang kutu mga galabag mga harama ini sa paru Allah subhanahu wa ta'ala nadara pa utu aludu nagyang kutu mga malaikat mga pagaria benar ko gyang kaiya paman na lagi de adarpa nasinip ketanu sa gyang kutu paman na kenapa mga kelas ya mga darpa kagi paman na simpula darpa walay wallah anta aga madrasa udina antunasan narununop kilembag yang kaya lagi daya paman na mga galabag udina darpa ugain na aya pikiran tanu nagyang kutu mga malaikat darpa saya ayat na aawidaniran nagyang kutu paman na lim wallahu subhanahu wa ta'ala. Benar ko dini kider pa sagi ngoto apaman na miya makapia-pia hotel miya makapia-pia apaman na mga derpa kagisi tanway ay lalembu sagi ang kaya paman na derpa tanu walay wallahu subhanahu wa ta'ala ugaid na paman na importante nagyang kutas sa mga malaikat na matatagusiran sagi ang kaya paman na majlisu dhikr derpa adiyong ditadentadaman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagirima na ipumo yung tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Asi tanong matagong sa giyang kutuwa paman na mga derpa apsungo naman buwag yung kutuwa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Adam pa na hadith na bitan wa Muhammad dia ko pagribat nagyang kutu adar pa diyo di pangada din suwaga ma Islam. Nagyang kutu ko nadar pa ati ko nabitan wa Muhammad na pedutu sa gyang kutu akala malama o surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Malo niyo man penupati gyang kutu akala yan ikipantag mga pagariya. Kala malama apad sa gyang kutu akala malama o surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagi malaab tegun tanu si mga pamikiran tanu. Kenapa kailangan yang kutu oras tanu? Nagu ayak kailangan si arang tanu. Na penerpa tanu saya na pumamaki nagetanu. Nagu sebutan tanu ang yang kutu adi pagusain. Na ayam malam mga pagaria na penggelebakan tanu. Ang yun opama kugiamu apa man penerpa tanu saya ada abatan orona pama sebuta sagyang kutu paman na di pamagusain ama kapantag kuagama anto dapat ni paman na ikakadin tanu saya amay kada abad tanu keswa amay kapaman na daaban ya na kiuman sagyang kutu adi itanu di kapanwaswa kapengenalatan si ku agama tanu Islam. Nah yang kutu ada repanunu nagyang kutu atadan si ku Allah na matatango nagyang kutu mga malaikat nilibet teniran nagupaman na titimu-timuaniran wa ghasyatuhumur rahma nagugyang kutu darpa anudu nagyang kutu tanung si iku Allah na isumburak kira nagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala kikukus kira nagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala anta aka kikulu bukiran din nagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Pagusay na yung sabi na tigi na paman na kekuwairan nagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Upama ko ba tanong din na pagkila nagyang kaya alimu wala na di tanong siya mami ng mga pagariyan sa ikaw agama Islam. Uwi na kagi di tanong kilay. Nagyang kutu alimu apaman na di siya di anta ka putena sagyang kaya lagi dia darpa kita nugi lagi itu mamu ipaman na kenapa tantu mada kalas iku mga pagariatan wa batano siya kemasai o ina pangi mendaran tanu apaman na ira sutaw na dumiyar pa sagyang kaya lagi dia kalilimod
namia kakuha sa giyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa ghasyatuhumur rahmah. Katiruayaw Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asu mga tawa bener pasiran sa giyang kutu adarpa adiun ditedeng-tedeman wallahu subhanahu wa ta'ala nakikulu bekiran anta aka kikukuskiran lagi yang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay kapi ini mga pagarya nagyang kutuab kekuatan o sa alimu na kapagay ami baling tano pansi kong mga pamilyatan. Kapagay ami prakristan o sa mga pamilyatan o sa giyang kutu alimu amak bagian tano sa giyang kaiyadar pa. Na ino kailangan din nagyang kutu apanaguntaman tano. Api ande tanu na kenaga adna darpa apaman na ayadiyun ning gelabakan na para sa ikwagama adiyun ditudun tanuman sallallahu subhanahu wa ta'ala amaka ukit sagyang kutwa untula panarima na penguyatin kaginawang kaapakadarpa kaun. Nalagi diyan din nagyang kutwa di ka pamamakinega sagyang kutwa paman na mga usayan ng mga ulama aya mambu apaman na diyun ditudun tanuman nagyang kutwa paman na mga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala. Anto narikatulong mga pagariakan sa agama Islam. Natigo nabitan wa Muhammad wa zakarahumullahu fi man indahu na pakitatadaman siran wallahu subhanahu wa ta'ala kung mga malaikat yan. Na apaman na giyang kutuwa mga malaikat wallah amatatago sa giyang kaiapong langit na ay tama na mga pagariya kada kalian. So mga malaikat wallah na mas madagal adis supaman na mga manusia. Nagyang kutuwa kada kaliran napakitataduman siran wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutu ang mga uripan niyan amatatago sa agiyang kutu adar pa majlis dzikr kadagalong mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala nanaw mga pagariya sa agiyang kutu apaman na kala ikipantag nagukala ibali nagukala aguna kepo ang mga tao sa agiyang kutu akapendera pairan sa agiyang kutu adar pa adiun di pa magusain suagama wallahu subhanahu wa ta'ala. O pamagu bangad na yakiyang gusto isa tamo, miya suportang kagiyang kuto paman na kalilimod. Nadamay lang agiyang kuto ay ni suportang kaun. Kaya mabuha sabihan na tatanaman kau mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sisiga sa agiyang kuto, pangilaylayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman igira paman na adun ada tu salka ya dunia mana kau manu kau makararan yang gua tawang kanian adi ngadi mi pagabu ati ka kisi mayor lagi na sajab teruk na kanon o di na paman na si kubir na dulu lagi nasa rasakan ni mailay niyan nasa salana ko niyan o di na anto na sana mga ada tu salka ya dunia ay dapat yung sagyang kutua paman na aya din ang makatatado marakana sallallahu subhanahu wa ta'ala nagutatat pakitataduman yan pakitataduman kaniyang pensagyang kutua mga malaikat yan as kaniyang bui matao sagyang kutua kadakal agyang kutua mga malaikat yan nagi mana yung pumuyan talo mga pangalihan sa agama Islam benar kuda matatang kedsang kaya dunia betano kadato kagiditan no katawan o mga dato diitan no katawan o mga kawasa o anta akan na anta ako na anta siran da mata orang katanu kaya paman nasaktanong ko katawa asang yung kaya darpa o gayin ayaw mala kalabihan tanu mga pagariya kan sinwa ng Islam nagyang kaya di tanu saya di kang gelabak adi tanu di tedun tanuman suwallah nasi itanu dun mambu paman na di tedun tanum yung mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Nama pengin benar tanwaya mga pagariya kang ikatur orang tanwaya Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanawaya mga pagariya kalay arga agama tanwa Islam. Nagukalay arga yang butuh di tanurun di kapaganada, di tanurun di kapaganala.
Naya mala nagyang kuto apaman na di itano di kipanampain sa gyang kuto agama tano Islam. Malutano makapanamar ang mga pangarihan sa agama Islam. Kailangan na malaap kisuporta tano sa gyang kaya agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya pinakaminos na gyang kaya ginawang ka na may apas ka, may apakaswa ka. May apakaswa ka manambuyang, may apakaswa ka mamuasa, o di na antunasa na punggilibagan sa agama Islam. Na maapas ka ginawang ka, nadulun na kasi ko sa lakaw sir. Naya pinakamapian dulu na sa agama Islam na sumamilyang kami sa upagarian sa agama Islam. Panginoon na kasi ko karumang ka. Agyang kutuwa paman nakapiyaw agama Islam. Panginoon na kao nagyang kutuwa kasumbuyang. Bebenari pagariya paman na di nga di manambuyang na di matau sumbuyang si karumang ka. Di matau sumbuyang sa mga wataka. Kailangan siya rakatan wag yung kutuwa panamar na panagunta man ang mga pangariyahan sa agama Islam. Si kumiyagaw na paman na mga duat na nila niteron at tingira na paman na miya kapiraramu na dini yung di ka pakaparambang kay karumang kauman nagagawin na sa yung marambang. Ino mga daigiyang kutuwa paman na dini yung di ka parambang paman na kababaloy ni wag kerumai na ino aya eno miya panutulagaw na giyang kutwa kapiyaw agama Islam. O di natigyan na miya panutulagaw na giyang kutwa isa asura sa iko paman na Quran na suratul Ikhlas sa kul wallahu ahad. Ama panutulagaw na giyang kutwa paman na suwallah na isa-isa sa kanyan daaban yan sa kutwa. Hina na mga pangariyakan sa iko agama Islam. Malang oras tano sa iko mga pamilya tano. Ugay na eno mga day yang kutwa paman na kala oras akatatamu-tanu si mga pamilya tanu, may panganaw-tanu sila si agama tanu Islam. So mga watatanu na minidulun tanu siran, minidulun tanu kira nagyang kutwa paman nakapagagama. Kailangan din ng mga pagariya na sa mga murya tau-tanu na si tanu siran na matamu si ukapagagama. Mindag nagyang kutwa paman na kabinasaan sang kaya dunia na piyakawan-wan uba paman nagyang kutwa kabinasaan na ba niyang panamaku agyang kutwa wataka. Na, inusay yung mga ulama at yun na nagyang kana na hadith na kalbiya nagyang kutwa kapender pa sa nagyang kutwa darpa anuno nagyang kutwa tanong-tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi din natin yung mga ulama nagyang kutwa darpa anuno nagyang kutwa tasbih. Pagpangagiraw sila na subhanallah. Nayad na darpa paman na diyon ni madter agyang kutwa subhanallah nagyang kutwa paman na mga masjid, mga walay wallah. Ikadua nagyang kutwa mga madrasa. Ay paman sa gyang kutwa mga watagyang kutwa paman na kasuayran sa gyang kutwa subhanallah. Napanaro nagyang kutwa mga seminar. Apaman na diyon di pamagusay nagyang kutwa kala wallahu subhanahu wa ta'ala. Wat tahlil nagyang kutwa natin mga ulama adar pa apaman na diyon ni matur agyang kutwa la ilaha illallah. Nagusudar pa diyon ni matur agyang kutwa Allahu akbar. Nagugyang kutwa al-istighfar gumiraw sutawa astaghfirullah. Tigu mga ulama agyang kutwa adarpa apaman na kealuiron udin na dudu nagyang kutwa kapamangan ni sa taubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na upama ubatan udanan tenudi nagina sudarpa apaman na mga masjid apaman na rono na kealuyagyang kanan apaman na mi aluy tanong apaman na subhanallah Allahu akbar alhamdulillah, la ilaha illallah. Pagangiraw ron sa tawa, astaghfirullah, astaghfirullah. Nagumakap kumanganis kaniyang sarilas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Makap kumanganis sa tawbad sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu mga ulama ay giraami yung tudo sa mga Muslim. Adiran di tadun-taduman sa Allah sa giyang kutwa mga masjid. O di nagyang kutwa sa lakawron.
Ay lagi dia na tigong mga ulama nagyang kutwa hilak zikr so mga halaka apaman na diyon dito din taduman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakailan upama sa imamang doon sa Quran, apaman natitiburon siran, apaman na panguluan ng siran, nagyang kutwa ustadiran, ay panginoon niyan sa giyang kutwa mga wat, agyang kutwa kabatiya sa Quran, anto na ikaswairan ng piyo-piya mati, anto na ikapakaswairan ng piyo-piya matiya, ipamanganoon kira nagyang kutwa tajwid, napaduto sa giyang kaya pagaluin. Tanong, amay kas sa mga tao, nagyuti pa man nagalabakiran, nagyang kutwa, talo ami alo itanong, apaman yan na sa mga malaikat na kadunsiran sa giyang kutwa darapa, nagupaman nakikukuskira na giyang kutwa limo, nagutatadaman siran wallahu subhanahu wa ta'ala, anta akapakita tadaman siran wallah sa giyang kutwa mga malaikat. Naida pati yung mga pagariya o pamakong giyang kutwa mga murya taong ka, nayan naman apa nagunta manaka, naputpaka darapa sa giyang kutwa halakatul Quran, ipendulugaw, apa na paman na adnagalabag ka o gaid na paman ay lalang itakaw din na paman na suwata ka nasing ka paman na gawit sa giyang kutwa mga halakatul Quran sabab sa giyang kutwa paman na kalbihan nagukala ikipantag nagukala ibali giyang kutwa paman na lagi dutwa galabag. Hinali panaguntaman ng tanong. Apaman na sumanga watatano na makwairan na giyang kutwa limu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusto mga watatano na ad paman na aya panamarantano na ad na paman na mga masa apaman na yung kutwa kakad na nira na darpa nadudun na yung kutwa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Kanabang yung kutwa darpa apaman na ayad na may babunsa ko na rin mga pangariyan na yung kutwa syaitan. Na yun, kakalo itanong mo. Apaman na ano mabuha mga darpa aya inapadaw ng mga tao na yung kutwa syaitan. So iblis nagito ang ipunahilantan. Aba man pa man sa mga ginawa tano, sa mga pamilya tano, sa mga ginawa tano na si tano siran ng ulinar, si tano katago sa giyang kuto adar pa ayad na matatago na giyang kuto mga syaitan. So iblis, why? Tigo mga ulama agyang kutwa kasong sa masjid nagyang kutwa kapangpad sa agyang kutwa mga halaka at yun dito din taduman sa Allah fa innahum yastafiduna hadhihi alfawaid alazima na kukuha agyang kutwa mga tao agyang kutwa paman na malaguna agyang kaiyapuno sa intan. Paganero natin mga ulamaan na nga tahufuhumul malaika nalilibutan ng mga malaikat agyang kutwa darpa لأن هناك ملائكة سياحين يتتبعون حلق الذكر kagiyat ti mga ulama aadin mga malaikat sayahin apaman na di malibalibad sang kaiya dunia adiran di bubanug nagyang kuto apaman na halakatut dhikr yang kuto apaman na kapketimutim agyang kuto mga tawa adiran dito dito naman swalla subhanahu wa ta'ala mga malaikat na nabumukuan sang kaiya dunia ayat na diran ni bubanugo ng mga pangariyan nagyang kutwa paman na halakatul dhikr. Mga darpaan yung dito din taduman swallahu subhanahu wa ta'ala. Nagiman na paman ay pinanamatan si ko Allah. Kadin si ko mga darpatan nagyang kutwa paman na galapag ay dito na rin dito din taduman swallahu subhanahu wa ta'ala na pinamarantan mga pangariya ipaman na pagkapadatan sa agyang kutwa lagi dito adarpa. O kabayatan wagyang kutwa paman na balas ama kapupun sa ikwala na takatakapantan wagyang kutwa panaguntamantan. Pakatumantan ron agyang kutwa paman na bubayatan sa agyang kutwa paman na mga majlis o di na majalis o zikr. Tigong mga ulama aigira agyang kutwa mga malaikat na miyato nira nagyang kutwa pagtaw. O di na mga tao, adi na nitudun-tanuman sa Allah, jalasu ma'ahum, namun tudo sila no naman po. Giti maan agyang kutwa atigo nabitan wa Muhammad illa haffathumul malaika. Yang kutwa mga malaikat, adi siya di malibot siyang kaya dunia, na umaw may
nagyang kutu mga tao nila ditununtan man suwalla. Anta agamatu uniran jalasu ma'ahum namun tudmabu agyang kutu mga malaikat. Wa hufu bihim nalibat nila nagyang kutu mga tao. Fal malaikatu taqrubu min dzikrillah kagi su mga malaikat nadir siran di pagpakarani sa iyang kuto paman na tanong-tanong sa iku Allah. So mga malaikat mga pagarian na ayra diran ni babanugan nang upaman na sisiran na pagpakarani sa iyang kuto mga tanong-tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat yung mga pagariya upama kung suwala ini o nanununang iyang kuto kakabati asiku Quran. Aso kakabati asiku Quran na tanong-tanong sa iku Allah. Sama nutunang iyang kuto walay akbati anong sa Quran nanununang iyang kuto mga malaikat o Allah subhanahu. Dahil upya naman ang tanwai apaman na sumanga walay tanong na kabatiyaw nagyang kuto Quran ketamat nagyang kuto Quran yang kuto apaman na matatago sa yang kuto suldu walay suama suina sumanga wata ino mata umat ya sa Quran. Okay, mata umat ya sa Quran ino mga di kabatiyan sa Quran ino mga di yang kuto walay na adna paman na Quranon na upama kuad na Quranon ano matatagwag yang kuto Quran itatapok ang yang kuto Quran ada kapaman na sa Quran na matatago sa yang kuto ada pa uman din paman na uman din ni masa na paman na makuha na bantian ang yang kuto Quran o kabayatan o mga pangariya sa mga banunan tanong mga walay tanong nabgatago ng yang kuto ang mga malaikat o Allah na matiyatan wagi sa Quran sa mga walaitan. Anna tutul amya bati ang sibun sa Facebook. Kagira ko na anna kubati ata paman na kepurutan sa ando wasagi ang kaya Facebook. Anna mi kenduri kapaya amya bati waya. Anna ri ami kenduri nagyang kuto akya kenduri Iran natewagi ng swima sagian kutu ada pagi pamana semua muslimam nasira ni mata usagian kutu babu okay sagian kutu mga kanduri aku pada kala mga tawa aku bubaya ko imam pada kala mga tawa ayat na susaladira na imam sagian kutu ada pa yang kutu yang pakadar pa yang kutu imam nasuki ang pakakanian namin belingan nagyang utuak yang belingan Iran ia ada sira sa saribut. Ia ada sa saribut daw mira nagipamaganta sa imam. Dia maganta Iran sa imam. Dia ko talabo nagyang utuak karuman ya nabubay. Ati nagyang utuk sa imam na lima mawakuwa teguwag yung utuak imam. Eno ati na paman na may nagyang utuak sa mga saributan. Nah taman sabiya kaya lipatan dito apa man na suima man apa man na kinwa ni nagyang uto asariku simang umya ka salulu arabu mudi na miya ka pipirarabu na tomya wag siraman sa ka apa man na kan toreni kanduri na piya kada pa era nok managi ang uto imam piya kada pa era nok managi ang uto imam na sagyang uto kaya pa kada pa ang uto imam na kumiyang puman oh, kumiyan sirang paman, nada makatigra giya ko takaruman yan ang bubuin, ini yan, natiga na imam, siya kumiyaw, nagya kenduritan, di ita, puto sa nakatigyan, nagya da kami sa saributan. Naban dengan dia tigyan na kinuha. Ay, ipkalagiran o tuba paman, nabapan ko sa saribut si imam. Baniyan na puruman ni, oay, natigyan na di, tuman natigyan sa saributan. Na siya ka natigyan, ini betan sa giya ko ta, ubay giya ko ta Quran. Na inilay nanu nagyang kuto asaribu. Ipanapangkira nagyang kuto imam, upama nagyang kuto asulda walay na adna betya kira sa Quran. Miya ka pimpira lagun, ibubetan sa Quran na dinan din pamana manaka. Yuti ke kuwarwa samut. Sagyang kuto pamana piano tulutano adna mga tawa benar ko adna Quran sagyang kuto walayran na segudagyang kuto mga ragu na dinan din katagyan kuto Quran. Nagina ng mga pangari mana amuskila. Pingiraw tano, ya Allah, ikalimu kami nga, ya Allah, yang kaya mga watakan ng pamana siya pang kasiran. Di sila nagsiap mga pagari yang ang ipaman na suwalay ka
Nada lagi yang kutu mga malaikat wa Allah subhanahu. O ba marubot yan tanong lagi ang kaya Quran. Na ando din kaila yung mga malaikat yang kutu adarpa na nunun yang kutu tadan siku Allah. Na siguro dua paman na sungo nila yang kutu walay. Na ya pinakamapi update yan kung walay yang kutu surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah na ira biyat ya sa yang kutu walay. Nadad na paman na kelang mga syaitan sa yang kutu walay. Ay dapat kawaya sabitan ron lagi nga mga music. Paman na mga sunga sa yang kutu adarpa na mga sound system na mga tunay buto sa yang dami ang makalalakuan. Ha? Uway. Nanti lagi mapia tanggung mau sa walay. Paman na mapagatugo lagi ang utawis live. Mga ato nasa nakuan lagi ito. Paman na dito mapia. Ubang ka ito pangasigi ng pagariya. Kagiyan din ikatagong yan sa giyang uto adarpa. Uli na sikuwalay nga na din. Ayamin ipano lagi ang uto ang mga rarata. Ugay na upama ko aya. Paman na matatagong sa giyang uto adarpa. Ayang ipanagunta man iusulda walay na mata paman na makaswasira na matya sa Quran. Nagupaman na yang uto paman na katawira na matya sa Quran na pagkasunggi siran sa oras sa pamilya pagkabatya siran sa Quran. Nah, tingong mga ulama, fal malaikatu taqrubu min dzikrillah wa min al-'abdi idza dzakara Allah. Nagusupan sa mga malaikat na si isira na pagubay at aka pagubay nila nagyang kuto ataw at atadaman yan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Upang makuhyang kuto ang tunog adagal labag ka, napagpakagiraw ka, subhanallah, subhanallah, na andid ni kailayar kagyang kuto ang mga malaikat adi malibad sa agyang kaya dunia, na inubay kairan. Ino to paman na pagagiraw ka, subhanallah, subhanallah. Pagagiraw ka, alhamdulillah, alhamdulillah. Pagpagagiraw ka, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Gikap yang kaya tanam siku Allah, kenapa paman na di pamimili sadar pa. Kagi sa katanong na ayaw mo ka sasabutan tanong, namuti ang tanong sa subhanallah, so alhamdulillah, so Allahu Akbar, nasi ibusi ka giyang kung takapakapasan tanong sa mbayan. Diyan yung mga pagariya. Api anda ka matatagwa sana di giyang kung tuwadar pa diyo, nakipakay lagi na giyang kung mga siyar. Amay ka sisi ka sa giyang kung tuwatindang ka, sisi ka sa giyang kung tuwagalabagan ka, sisi ka sa giyang kung tuwatrak ka, maganda ka kung trak ka, di ko dito tanong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ando din na pagariya, kay layar ka mga malaikat, nang katunar ka mga malaikat na sumang kairan sa giyang kung tuwadar pa ka. Kagi paman na ebo sa sabut na nung namuti ang tanong sa subhanallah, na makapasat tanong sumbayang. Sa masjid ang tanong pula ang tanong, lagi dia na su alhamdulillah, lagi dia na su Allahu Akbar. Biyagi pagariya, ay dapat ako mamangudi ka di biyahi. Muli ka sa Mindanao, nagyang ito paman na kasugaro na pagaginaw ka, subhanallah, subhanallah. Uli na anto na sa natanong-tanong siku Allah, yung ito kaya paman na di ka palayag na paman na ed na mi-escorter ka, nagyang ito mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Magpaging manartan o ya, kung dito ya, mapakambukag kami paman na pinturong nagutan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang yung ito adarpa, nunun nagyang ito tanong-tanong siku Allah, na pulubay nagyang ito mga malaikat, na yung ito tao, amalaw nagyang ito adarpa siku Allah na paman na puluboy padalyan mo sa mga malaikat. Ay dapat ka kanaya na bara o pamakuya ko to atindeng ka na yan na paman na ay ang mga tauron nagyan ko to paman na di na nitidunta naman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabagyan ko to paman na derang pa na yan na paman na ibubetul niya nagyan ko to paman na di mga pipi ang mga susupagsimu ang matanong. Na pagandang ay ang mga pagariya. Kaya tungawan po yung si Mabiyan. Kaya tungawan tanong yung si Mapi apaman na panggilabagan tanong yung kaya apaman na kailangan siya katano na malaag yung kutwa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga malaikat wasyayatinu tanfi tigo mga malaikat, sorry. Tigo mga ulama awasyayatinu tanfiru min zikrillah. Yang kutua mga syaitan, so mga iblis, napupulagoy silang sa yang kutua mga darapaan yung itudot tanuman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Basta darpa, malagi do paman na masjid,
walay madrasa udina anton asana darpa sagiang ko to paman na trakka udina paman na degangan ka na basta adiun di katudin tadu mansuallah na sumanga syaitan na paman na pelaguyan nira no to nagpagawatan nira nagyang ko to paman na darpa tigo mga ulama agyang ko to tadu masiku Allah na kesababan apong pagkataling umagyang ko to mga malaikat lagi diyan na pagkaumasiran sa giyang kuta uripan wallahu subhanahu wa ta'ala wa mujalasatul malaikati lahu paman na giyang kuta mga malaikat na kedensiran lagu paman na diisiran di o pagunto disiran sa giyang kuta darpa so pamanati kong mga ulama giyang kuta gaflatu an zikrillah kalipat gitu nudan tawa ya ko tu akatembeng ka kalipat ka sagya ko tu atadem si ikwallah ya kana na uras ka naman 24 ka uras sagya ka ya paman nakadundu na uyang ka ya kang gawi nah 24 ka uras nalabatang kau nagyang mo tu asambo yang ka ada makaisa ka uras yung utalima wakato anam yung utalima wakato na ibeta dekapan sa paman na uman isawa kato na 10 minutos na demay sa kawas. Ayaw mo akati niyan na paman yan na 50 minutos. O pama ko susambo yan na 10 minutos. Nagyan ko to at 20 na gutalo kauras na sino namala sabihan ko to papiyak kalubulubud man rin suka pagagama. Oras kau tu si ubay pagana ka, oras kau tu si pamilya ka, oras kau tu sagiang utakaw yang ada ka. Namada kalapan na paman nagyang ko tu 50 minutos sagiang ko tu 24 ka oras na dinya na pamakasiap. Aku pagaya paman na kepagaya paman na dinya di pamukul lagi yang ko tu asimbo niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to paman na 20 minuto 24 ka oras. Na upama ko ba tanurun pagpakasungi pan sa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Na paman nagyang ko to adita no dikatanen tanong si ko paman na Allah subhanahu wa ta'ala na ayad na inapada tanong nagyang ko to mga malaikat yan. Ugay nagyang ko to agafla katembengan miya tembengan na pagariya miya lipat ka din. Nayan na paman na inapada ka natigo mga ulama ay yajlubu lahu syayatin nayan naman po paman na inapada yan ang pagari yan nagyang ko to syaitan. O paman ko lumalakaw ka adagad tanumi suwalla kagi paman na so agaman na andun ka awa ka sa walay na miyagi daw ka bismillah. Agi ko to miyagi daw ka bismillah. Nagyang ko to kaplalakaw ka nabil barakah. Kagi paman na tiada mana kau suala nami tiada untuk syaitan. Uwe nam lomiala kau ka mga birisin pula ya paman api asa kata ay naman na pusia tati yang ginaw malilipat din su manusia. Uwe lomiala kau tan ada na bismillah. Bimba kelaranta paman nami di bisuryata odina ba mikia puta odina anton asan ada paman na singwan tadar pa data din lomini utak walita ada tadin mga bismillah. Dan tadi nakatadumi suwaga paman Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi din natin mga ulama na miya ko makasawalay. Miya ko makasawalay na daga din ng bismillah. Miya ko ito paman na kaya sulod na kasawalay. Daga bismillah. Nasusaitan na minun siya mo kasulod na walay. Na miya ninindun si karumang ka. Miya minito sa sada. Taga paman nagyanta niya nagyang mo ito sada. Kumiya kanwa pamilya, dan na baisar kanwa bismillah, na sa mga syaitan na kumiya siram sa giyang ito ang pangalan kanina. Naman ito. Okay, miyaw magyang ito ang pangaturo. Na mirumbang kanwa giyang ito ang karumang ka na daga din ng bismillah, na sa syaitan na umurong pagkaroon sa giyang ito ang pamanda. Iga niya. Ika lagi yung ito ang pamanda, kala ipawin lagi yung ito ang tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah mo pagariya na pamanyan na inaawangkad na yung kuto syaitan. Naupuno ka din tatanong iso Allah nagyang kuto piyan utultan wa sulid ka walay ka kung ka parambangan na kasi kalumang ka nasisira ka nung nagyang kuto syaitan. Kagiti kong mga ulama
awal ghaflatu an dzikrillah yajlubu lahu syayatin. Yang kutua kalimat tahu sabiang kutua tanum-tanum yang siku Allah subhanahu wa ta'ala. Na yan na saring kita yan ada inapadayan na yung kutua syaitan. Napaganagtan yung mga pagkariya. Di tanong lalayon malilipat. At tanong tanong, yung ikabayaw agama, maliyaw ko sa walay na bismillah ko. Sula ko kutrakakan na bismillah ko. Kuwana ka na yung kutua paman na kuwana ka na kawanan na bismillah. Lagung taman, apaman na sulamitan wa Muhammad na tingin ay pulpul niya si ulang wanugan na bagyan na bismillah. Iya kaya bismillah mga pagariya, kumaka na bismillah. Lagung taman, napaman na miyak kalal na ikipantag iya kaya bismillah. E pangundutan o si mga watatan, ang sira nun malaya, apaman na sumul, lumyo sumul sila sa walay, napamati nila na iyang punto bismillah. Nagupaman na sumul sila sa walay, napagpagaginaw sila na assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagyang kung tumambu ang matatamo sa sulda walay, napagaginaw sila na wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. May makasimpo-simpo na yung mga pagarian doon, wag ang matang Islam, ugain na kalilipatan tan. Ugain na kalilipatan tan. Alhamdulillah ka paman na di ka puro man na nagyang kung ito ka puro setan. Anto na idalil, akadro Allah subhanahu wa ta'ala agiyang kutu syaitan na inupadaya nagyang kutu tao kalilipatan niya nagyang kutu tao bisiku Allah. Miano yu Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Zukhruf, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tigu Allah wa man ya'shu 'an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Sa tao at talikudan niya nagyang kutu at tanong sa Allah. Wa man ya'shu an dzikrillah. Sa tao malagin umama ang taaka bubay. Basta tao at talikudan niya nagyang kutu at tanong sa Allah ama saling gagaw. Nuqayyid lahu syaitanan. Nasungguyan na miskan yan at tigo na bitigo Allah sa syaitan. Ayaw man niya na ado na batitigo ba syaitan yan sa giyang kutu pamanam. Kaya lipatin niya sa iyang kutu at tanong at kaya talikunin niya sa iyang kutu at tanong po Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa lahu qarin. Nagyang kutu at syaitan niya na saring kita yan nuto. E napadayan nuto. Ginawa niya, tigo paman na taganuga kakambal yan. Apayan dengan suku pagariya, nauni ka tatanong bisu Allah subhanahu wa ta'ala na inapadagan nagyang kutu at syaitan. Basta daw nagyang kutu at tanong bisu Allah subhanahu wa ta'ala. So mayroon ka sa siyar, misiyar ka na, dangon mabatag yung utuwa, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Naman naging kaiyakal, atan mo Allah ka, langon din ang mga panganian at yan o riyan. Sul ka sa walay, keng ka, sul ka sa siyar, maliw ka sa siyar, sul ka sa masjid, maliw ka sa masjid, pagkada ka ko trap ka, pinug ka ko trap ka, sulod na kagiyang utuwa ni tar na ka, pagkada na kagiyang utuwa ni tar na, pagkaliin din ad na tanong mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Itu mana mga pangari kapitan to ang ito atin Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terang kay Muhammad. Susamba yang akan, sumakasumul yang akan, sukaw uyag-uyagakan, namun sukapapatayakan na para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Andar yang malamu na para sa iku Allah, may kadaabang kaw na tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. O kabayatan wa paman na mabaloy suintiro kauyag-uyag tano. Apaman na para si Allah subhanahu wa ta'ala galabagan tano ang kaya mga sunaw na bitan wa Muhammad nagupaman na galabagan tano ang konto mga sunuan huwag amatan wa Islam. Namya makabili-bilisin po lang yan kaya paman na pagaloy tano sa iyo gain na kalilipatan tano. Susabad na kalilipatan yan. Na ino sa yung mga ulama agyang kutwa haffathumul malaikatu wa ghasyyathumur rahma. Malibatan sila ng mga malaikatu Allah nagupaman na agyang kutwa ikulumukiran agyang kutwa limu Allah subhanahu wa ta'ala tatanazzalu alayhimur rahmatu wa ta'ummuhum rahmatullah. Nagyang kutukon ang mga tao amat titimos sila na nila nito din taduman sa Allah na turun kiran. Apaman na turun kira na pumabakira nagyang kutwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala na marangkum kira nagyang kutwa paman na limu wallahu subhanahu wa ta'ala.
Naya pinakamalaro mga pagarian nagyang kutwa mga tao natatadaman sirang kun wallahu subhanahu wa ta'ala. Apaman na pakitaduman siran wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga malaikat yan. Fayadhkuruhumullahu ibadahu almu'minina alladhina yadhkurunahu fil arad. So Allah subhanahu wa ta'ala napakitaduman yan siku mga kaadunian ang mga mu'min. Agyang kutwa paman na mga kaadunian na matatagos agyang kaya paman na lupa. Apaman na sumanga malaikat na sa langit sa puro. Nagyang kutwa paman na mga manusia na sa baba. Nagyang kutwa katatadumiran si iku Allah. Na paman natataduman sila nagyang kutwa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Pagitaduman sila wallahu subhanahu wa ta'ala sa nagyang kutwa mga kaadunian sa langit. Indal malaika ginan sumanga malaikat al-muqarrabina maranin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agi sumanga malaikat na sira ni maranin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina natin kung mga ulama, ipaman na kalbihan nagyang kutwa tanong-tanong si iku Allah, wal isma alay, nagugyang kutwa kadarpa, uli na paman na gyang kutwa kandagadagala sa gyang kutwa tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi nagyang kutwa apsuno mga pasisiminar, uli nagyang kutwa paman na apsuno sa masjid, uli nagyang kutwa paman na kasuno sa madrasa, uli na antunasan, apaman na kalilimod, ayan na paman na yun di pamagusay, nagyang kutwa paman na tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino sa yung mga ulama, aan na katimu-timu amya karata. Hagi tinong tanong. Ako ba binarong tanong paman na, yuti manggil labag tanong yung kutwa marata, agal labag adi makaayon si iku agamatan ng Islam. Gika yung mga ulama tanong kamaman na, pag-usay nila sira katanong yung kutwa paman na agama, apaman na kasuatan nun, nang pag-usay nila sira katanong yung kutwa paman na inimbago paman si iku agama, nang paman na galabag adi makaayon si iku agamatan ng Islam. Di ko mga ulama, وليس معنى ذلك ما يفعله الصوفية من الذكر الجماعي. Kenapa atigian ayam ma'ananan na baginan suding galabakaw mga Sofiya. Ada na paman na grupo mga Muslim aya ipembetukiran na Sofi. Nanti mo mga ulama akan na baginan uli na aya sebutan san naginan sugalabak o mga Sofi. Apaman na tanong-tanong miran si iku Allah jama'iyah di sila nindagadakan lang. Kukuliling siran, niya kay lekan urunda, kukuliling siran, nauman isan apaman na, pagirawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Langon sinan, napaman nagyuti, paman na galabagiran. Apaman na, jama'i, yung ito apaman na matitim mo siran, apaman na, yang ko to tanong-tanong miras iku Allah nandun na kadakal sira. O di na paman na tumitindig sira na paman na la ilaha illallah. O di na anto nasa na paman na pumunti anira. At tanong si iku Allah. Kenapa gitu paman na kurik kagi paman na riba tutu. Ako kenapa gi paman na tunay ini makaayon paman na galbag sa giyang kaya punutulutan. Yang kutagal ba kung mga Sofiya? Panangilan tanong yan kaya mga Sofiya? Apaman nagyang kaya dapat tanong na pagkadagal sira nuna. Yan kaya mga Sofiya, nayad na paman na kailayang kakiran, ihira paman na inito na kakiran at tiga mga tawaya sisikiran nagyang kuntua kapagagam. Ang itigo mga ulama, mga Sofiya, apaman na ayad na zahiriran, nagyang kuntua tigitanwa pakitang tawiran na miyang makapiapian ni paman na babukan di diktaran. Uwi na mga Sofiya sira. Agyang kutwa paman na galabagiran, na paman na miyaso pakyan agyang kutara kuwagamatan ng Islam. Kaya madagal man ang mga tao, yung manikap kabrangisi ng mga tao. An na mga tao, sugalabagiran na ininunungiran si kuwagama Islam. Kung pagagian na may leka pa maipasagutin ang la ilaha illallah, o di na paman yan na paman na magingaran sa Muslim, natitanong mapiyak isiyang ini. Uwi na an na mga tao, sebab sa giyang kutwa, di kabinasa swagama Islam. Gitu nudan tanong. Di kabinasa swagama Islam, mga pre-dua swagama Islam. Ay ka kabinasa Islam, nasumul ka po Islam, naguga mo binasa giyang kutwa agama Islam. Ginan inong itan ng mga munafik. Apa man na, miyaging ngaransiran sa mga Muslim, okay, naruyurang mo binasa giyang kutwa agama Islam. Kaya di kabinasa sa Islam, uba pa man na, may pre-dua ka po agama Islam.
Ada kaya paman na ini tidak wawang gamatan wa Islam paman na bani ang tiyaban suwang gamatan wa Islam. Naman lagi na yung mga pangalitan no, may ito sila ni bilangan. Apa yang kada kaniya? Ba sila narito man na? Ugay nagyang kung paman na kapagasul o mga sarwang sa giyang kung paman na mga Muslim o di nakapmina sa ilan sa giyang kung pamikiran o paman na mga Muslim yuto mamikap kumina sa gamatan wa Islam. Tingong mga ulama, akan ba tingin na mana na nagyang kaya galabag o mga Sofia at tadamiran si wala di sila nindagadakan. Wal alfad al mubtadi'a nagugyang ko to paman na mga tadum si wala mga katru ang mubtadi'a paman na inimbago si wala matano Islam. Wa inna ma huwa dhikrul warid fi kitabillahi wa sunnati rasulih ayat tingong mga ulama apaman na pugusain tanu nagyang ko to tadum si wala al-warid ami aluisi ko paman na kitab wallah nagupaman na sunna nabi tanu Muhammad. Ay mana na ada dalil. Tadu man ka sa Allah na ada dalil ka sa Quran. Tadu man ka sa Allah na ada dalil ka sa sunna. Panggalabag na kagyan ko to galabag na ada paman na dalil sa sunna anta ka si paman na sa Quran ada dalil lagi ko to panggalabag. Yung man hindi ka pangapsi sinang buto ka na. Apa man yan na belawan sirat nagudira di surga suburan suwaga matan wa Islam. Ladi yang mga pagari. Abad na paman na sunamitan wa Muhammad na ginatan yang suwaga ma Islam. Na dan na syai apaman na baka penguna ng mga Muslim iba paman na daraktan uturo nabitan wa Muhammad. At igyan ko to akan tuno akan rekan kagiya. Upama ko tiyan uriya nagyan ko to akan dinintaran. Sukmati anu sulli ka sa siar, beliau ka sa siar. Pamanian na dia ko to akasungka sa masjid, sulka sa masjid, beliau ka sa masjid. Udi na paman na merembang na kasi karumang ka. Natian uruang gamatan wa Islam na ay panubagian kaya mga pedasim na datang na uruang gamatan wa Islam. Naging na mga pagariasin. Yang kaya agama na tarutupad na ya agama apaman na di ka pakayubang kapulumani nagupaman na di ka pakayubang kapalabati. Udi na bang adi pamimit yang kaya agama taruh. Ay lang na tarutupad na giyang kuto apaman na kapagan na tanusi ko agama tanuh Islam. Tingong mga ulama wa kullu wahid yadhkurullah ayakun na ukit sa giyang kuto apaman na upama ko kandagadagal na umani isa na tuduman yan suwalla si iko ginawa niyan mo farida at tarambisa anil akharin na paman na kanaban niya na pamain na padagyang koto padiyan. Adi ko pa kaya gyang koto paman na makaisi-isa udi na marangarangan nagyang koto kapangiraw tano Allahu Akbar. Guminaw siya kagumit lang paman na tigu ooluan na paman na perngan ako niyo Allahu Akbar na siran mo muna makaisi-isa na paman na kapangiraw na Allahu Akbar udi na pangiraw so paman na ooluan nila na la ilaha illallah na umanisa mo muna sabay-sabay na kapangiraw nila la ilaha illallah dito ayamnya alisa Quran udi na sunna anna dalilian na uman isa upama ko matitimu agi ang kutuwa mga tao na uman isa na tataduman yan suwallahu subhanahu wa ta'ala. Amma dhikrul jama'i fahuwa bid'ah natigo mga ulama agi ang kutuwa tadun si ikwallah amu o kisagi ang kutuwa paman na kandagadagal nagukapag isa-isa fahuwa bid'ah natigo mga ulama agi ang kutuwa lagi kutuwa galabag na bid'ah na pananggilaan tanong bagi ayat na madagada di seding galabag naginan so paman na upakat ang mga Sofia asugal na bakiran na di makaayon si iko agaman tanong Islam. Mga pagarian na panalang ko oras tanong namiyaw sa itanong agyang ko to paman na darupa aya matatago nagyang ko to tanong si iko Allah. Anong pamanadar pa apaman na al-majalisul lati takhlu min zikrillah hasra ala ashabiha. Kalilimod ama ada nagyang kutuatan ng si Allah. Natigo mga ulama hasratun ala ashabiha nagyang kutuat tawa penderpaon nagyang kutuat kaya pakaderpayan una kapakam buku kapakam buuman kalapis ako kuwanya sa alukan mo. Bida. Ayaw man niya na opposite nutu atarot. Apa man nagyang kaya isa apaman nata darapaat dudun suta de Allah na aya ko ang kaun nakamapi anak limu rahmah ogain nagyang kaya paman nakaatin sa gyang kaya mga kalilimun adun suta de meski Allah na aya ko ang kaun na hasra na barahmah aya man na hasra nakapakampuman
kambuku kasendit sa alungan mo. Ato na lagi din ako nasampo lang ano. Ato na mga kalilimuda pa man na daw sulta mo kuwan na. Ako na yung mga dato Ha? Kamboyo ka. Nawayo kag isu kamboyo ka na na paman na. Buat ano po nakararangit ya sa muda ya tunay ni mabuboy-boyo ka. Kayo madagala paman na miyan na paman na dato. At tigyan na miyam sa corona. Ayaw po at tigyan na kapakapi ginawa ka ng makam nagugusong mo. Naman ito. Ayaw mo tingin na kapakapi ang ginawa ka naman nagkakalagyan kung ito abay yung mga uno. Allah. Naman na kampida nagyang kung ito ataw at tatagong pila sa puso, nagugyan kung ito ataw pila sa puso. Di pagkapi ang ginawa niya sa gyang kung ito kabatiya sa Quran. Sa Quran na bulong. Sa Quran na bulong, nagugyan ka na napaman na kabatiya sa Quran, natigong mga ulama ulin adna hadith yan Allahu alam paman na bulong ama papadalam si ko Quran na di kapadalam si ko mga padabulong paman nalagi diyan na giya kun tuakay nam sa tanab gula tanaba na bulong mambuan na kagimial yung nabitan wa Muhammad adna bulong apko ko sa giya kana na gula tanab ugain na video silan na buyang ko to kabat ya sa Quran kagi sukabat ya sa Quran na kompleto na utaro to pagyang ko to kapagabulungin sa gyang ko to manusia. Ano po nagi mang betadtan o paman na ay pagpakabulong si kung mga ginawa tanong na salakaw sa gyang ko to rakwaga ba naman o kapanon panan tanong. O gawin na paman na aya inapadaga lagi ko to mga saya po makabinasa sa erka. O, lagi dia na su iblis, hindi na su setan. Ano na rin mga pagariyak? Paman nakalilimod, makalilim sa giyang kaya kamboyo ka. Kapagiring ka. Kapagiring ha? Pumunta ka, tira na kamboyo. Kau to, paman na... Ilang nakalilim ng mga Christian? Kadirang ano? Madagal. Madagal na paman na kalilimod, paman na... Maadaw nagyang kutuwa tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya taw-tabantog namin barang yan kalawat. Okay na yan nga lagi daya paman na kalilimod na roon na paman na roon sububay o kadakla. Ay lagi din ang paman na wad na pangumasay akong sirta. Paman natin na pangumasay pula na singer. Umanisad na gina paman na paano benaran yan ni makapama sa sagyang ko to teki tapna kisul daga sagyang ko to kalimundo. O di na paman na anto nasa na kalilimod. Na paman yan na sutaw nagitod ni mala paman na asuwan yan. Ay lagi diyan. Nagyang kaya pakandagan nagyang kaya mga singer tano sa nagyang kaya darapatano sa paman na ingad nagira ko na pagandun sila sa mga konserto. Naipsa paro mga ulam. Tira na din na ba sa nakakuha, paida. Ayan na, may bubun sa kasan na, fetan na, kagi paman na, kebukaan na di makasubo sa mga bagwara, gusto mga paman na, mga kawudaan na di sila di makasubo sa giyang ko adar pa, nagugiyang ko paman na di sudiro di panaro-taro na din na ba niya nakisusumpat si kuwaga matang isla. Di ko mga ulama, al-majalis allati taqlu min dzikrillah hasratan ala ashabiha. Yang kuto mga kalilimod darpa maadaw na yang kuto tadom si iku Allah nakapakambuman sa yang kuto paman na tao darpa. Pianutul wa Abi Hurairah na qala Rasulullah ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah wa lam yusallu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim hasratan yawmal qiyamah. Da penatigo Nabi tanwa Muhammad muntuda mga pagtaw. Sagyang ko tuwa paman na makaadan darpa. Adairano nakatadmi iswallahu subhanahu wa ta'ala. Paman na tanu din sagyang ko tuwa kalilimod ka ipun sagyang ko tuwa muna na tama sagyang ko tuwa kaya pangapasa niya den na bon tadum si ko Allah. Da bon na panguyat da paraw ko kapagagama lam yadhkurullah walam yusallu ala nabi na gudera na kasalawat sunabi.
daira nami pamangan ni sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam inon taat ni sunabitan wa Muhammad agyang kutwa kalilimud apaman na kialimud agyang kutwa mga tao hasratan nakapakasendit naratta aginawa nakapakambuku sa alungan mo basta adu paro agyang kutwa paman na kiader paakaro na bubaya nagupaman na katawan na kada baru kapagagama na makaumaka sa alungan na mori na may pumukukan mo. Hasra. Ayaman na niyan na ratta ginawa kang iandun di kakilangaw ni Allah subhanahu wa ta'ala. Makatindig ang kutwa ka pumukum Allah subhanahu wa ta'ala. Isang kanyan, hay fulan. Inu ka sana matatago sa iyang kananagarpa. Namataan na rin mga pangariya. Akuratan na ginawa. Katawan na ka. Niali yung nabitan wa Muhammad. Aw pamako sumuka sa iyang kutwa paman na lagi dutwa kalilimod. Na paman na hasra ako kuwang kaun, rata ginawa, kambo uma, nakapakasunit. Kaya to kawan na kaun, to naman kau makasalungan na mo, inipangisal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ipangisal ka na giyang kuto apaman, nagalabang, apaman na pinggalabang ka sa dunia, kaya to kawan na kapanari mga pagarian ni mapiagyang kuto pinggalabang ka sa dunia. Ino sayo mga ulama, at tingin na aya, kailangan sa giyang kuto mga majalis, paman na kalilimod at akapenderpaan akalilimod nandun na giyang kuto atadan-tadim si ikwang o pamako kabayatan wa paman na makasul na giyang kuto akalilimod tano o di na paman na di tano di kap mamasaya paman na dun na giyang kuto mga alabalas dun na giyang kuto mga malaikat o di na antunasan na paman na taguan tano sa giyang kuto seguyan tano sa oras apaman na tadem si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Bati ang tanong sa Quran, alagi din na wad na kakuwi-kuwi na bati ang ron sa Quran. Nakapakapamagusayan yung sa mga ulama. O di na anto na sana kalilimod, na paman na bati ang sa Quran, nagupaman yan na, sunggiron sa paman na oras sa mga tao, apaman na, kaluiro na giyang kunto ang mga ingaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan natin kung mga ulama nagyang kutwa kalilimod na an tu'ammar al-majalis bi dhikrillah ludu nagyang kutwa tadem si iku Allah. Nagu di ke pakayubo na kedagyang kutwa tadem si iku Allah. Nagu yang kutwa paman na salawat si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa dhikrullah haqqun lillahi ala ibadi. Kagiti kung mga ulama agyang kutwa tadem si iku Allah na kabnarutu Allah si iku mga uripan niya. Ayaman na niya na sugatan raka wallah, hay fulan, hay ori penakan hati wallah, na ino ako kada tadbi, agi ang kaya tadamarakan, nakabnarakan sirkan. Agi na mga pagari. Kailangan na mampuganan tanong, agi ang kaya tadam si iku wallah, nang uminggulalan tanong, yan nagtanong iman to, apaman nagyab sa tadam si iku wallah, nakabnar wallah, si iku mga ori pinagulalan tanong, agi mga pagari. Ang tanong di ka penakati wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mo. Tigo mga ulama awas salatu ala nabi haqqun lin nabi. Naguyang ko to akap salawat tanong si iko nabi tanwa Muhammad nagina naman imababaloy akabnar unabi tanwa Muhammad sa diyang kaya ummat yan. Kabnar unabi tanwa Muhammad si iko mga mukmin. Niya maratiya agyang ko to akap salawat ira si iko nabi tanwa Muhammad. Pakanda kalaniwat tingo nabi tanwa Muhammad agyang ko to akap salawat irakan. Sagyang ko to kagagawian si iko alungan na di matagugyan ko to paman na duno si iko alungan na di ma. Na mga pagariya tanong din ka. Apaman yan na andun ni kau magyang ko to apaman na kaku magyang ko to alungan na di mat na pakandagan lang kagyang ko to. Tadum makasi iko Allah. Tadum kapsalawati kasi iko nabi tanwa Muhammad. Kagi paman yan na miyak kalala o to akipantagian si erka nang upaman na malama panggulang kau. Tatanudin ka paman nandun di kau magyang ko to alungan na di mat. Napakabedakan lagi ang ko to salawat si iko nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat Peter Allah sa suratul Ahzab. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hay sakan wa miya maratya. Napaman na panganiniyo sunabitan nabi ni wa Muhammad sa kalilintad. O di napaman na panganiniyo sa kaniyang salimu. Nagupanganiniyo sa kaniyang sa kalilintad. Asampor na akalilintad. Aman nafsulawatan tanu sunabitan wa Muhammad ibumangani tanu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam salimu nagugyang ko to kalilintad. Tigo mga ulama
agyang kutu apaman na kalilimud amadaw nagyang kutu atadum si iku Allah takunu hasratan ala ashabiha napkabalo ito apaman na kapakambauman sagyang kutu atawa penderpao. Aya miya panutula hadith natigu nabitan wa Muhammad illa kana alaihim tira. Yang kutu apaman na kaya sumagyang kutu ataw sagyang kutu kalilimud. Apaman na baung tadum si iku Allah nagumiyadaw nagyang kutu salawat ko nabitan wa Muhammad illa kana alaihim tira ayaman nagyang kutu tira napaman na kadedegan nagukaribatan nagyang kutu apaman na miyak wagyang kutu ang mga tao apaman na dumiyar pa sagyang kutu kalilimud. Tigo mga ulama kailangan nagyang kutu kalilimud na diunap kapuka sagyang kutu tadum si iku Allah. ويشغل أهلها بالكيل والقال والغفلة عن ذكر الله نغيان كوتو قليلمود نبكبكو سنغيان كدو نغيان كوتو paman nakambibit tira iya paman na daabon keku aguna alqila wa qala adam ya negaruna paman na penutul na kasaya na paman na adna mga tawa miya kapasa-pasa ang ikapagistorya adna man nagiyan na paman nakatero na ilay ka paman na ini tuwa piya sagiyan kaya bagi geda na dia kaya na nakapakai oy Oba paman na di kadi sa mga istorya asar buwa paman na mapakasi nga kaso mga tao udi na paman anap kila may istorya kay manusia kini oy dadi itu kepakai agi paman na isa sa paratu agama tano Islam. Biali Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atiya ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha fi dapat napaman namun tu dapat ketahu sagyang kutu adar padiran untuk miswallahu subhanahu wa taala nagudiran salawati sunabira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim tira inuntana ayamam bagianiran nagyang kutu kadedegan nagugyang kutu paman na karibatan agi paman na upun naka sumu sagyang kutu kapagunor nakadedegan naman ito na mga benar kado karibatan nagyang kutu paman nakapagunor alang ulang untuk lagi adit tu lagi yang utau nor nada baru benar. Mama tina tiga na paman na inalui kan yarwa tambah kagak ko. Lagu paman na mana ya mala itamu pagari na kabukugan. Sakama buah paman ada abani na perang na miya dulu lagi yang utau lima gatos. Ay pumasa sa sada tak ay pumomo o di na pumasa gatas watakan na paman na bangat ni. Pegangan na yang utau paman na honor. Atau dari benar. Ayang ku mata usagyang kunto agal bo katano naswallahu subhanahu wa ta'ala. Ayang mata usagyang kunto mapapadalam ko mga puso tano naswallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama hati mo nabitan wa Muhammad aynon tana kadidigan nagupaman na kabiya karibatan fa insya adzabahum min sya ghafara lahum na ukabaya wallah apaman na siksa niya siran salungan na mori na kabaya wallah na upamapmanu ko kabaya wallah na irila yang kira nagyang kunto amyang gilapokira. Lagi na ni paman na lalayong tano din pamangan ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala kauba din paman na mga galabag tano adin tano katawan na paman na miyadu sa tano udi na karibatan na miyang galabag tano panganin tano to si iku Allah paman na irila yan siya tano mga pagarya apias itano bumiyataman nagyang kaya paman nagya pamagusay tano importante nagyang kaya paman na seminar tano na paman na di tanod na ya kelepasan nagupaman na uman arba yang kaya seminar tanong na nagyan ni paman nakapakapat tanong na maintain apaman na uman din na ya alungan na arba si eko oras alas 10 na di tanong di seminar o pamaguda kekuatan si eko mga ulama tanong nasa ni paman na pagpakauntod siya paman na di siya di maka pamanutulan si eko agama tanong Islam. Sa penalamatan na kaskan walang-walang na mga dato, anta ka mga paiyada makandarenon, apaman na biya kadarpa sa agyang kaya seminartan. Alhamdulillah, kakiyato kawantan wagyang kunto apaman na mga labalas, agu mapaman na guna amala, ap kekuwa tau sa agyang kaya paman na lagi daya, apaman na kapenderpa sa agyang kaya kalilimod, sa babor kano din ng pakanduda agyang kunto. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ano nari may pagis na katanong? Ha? Katib sa niya ustad tanong panayo tanong mo sa nga oras. Ayaw sto kaya salamat na kaya kita man na ginawa ka na naging dubo ko pragawa. Na naado pa na malalambong oras tanong.
na nais na tanong sa giyang kaya guru tanong. Kalalayaman tanong sa kaniya si kung ingaran niya nagupaman nakatawan tanong sa panaguntaman niyan sa giyang kaya paman na dalapat tanong sa tuwagan na kanagiyang kaya guruakan si Sheikh Abdul Ghani at yung guru so paman na microphone na ini pala namin sir.